man diras biga la Brother Francis, no, Brother Eddie, Sister Ason. Yun man sa tanan na lang mga kaigsunan nga na diya nga naga-monitor karon sa atong programa mga kaigsunan. Ang pangutana mga kaigsunan unsa to? Nakatuman ba, no? Ang moingon nga nakatuman sa sugo. Ang moingon nga nakatuman sa sugo ni Moises bagakon. Kining napulo sa sugo. Una mga tubag na ni Brother Bibil, no? Ang atong concern ngadto sa nangutana, kitubag na niya mahitungod nga ang napulo ka sugo dili na kasugoan ni Moises, no? Kundi iya na sa Dios mga kaigsunan. As far as the law is concerned, sumala pa din sa Exodo mga kaigsunan, wala gyud sugo si Moises, kundi sugo gyud na sa Dios. Apan si Moises ang gihatagan, no? Dili ingon nga gikan na kang Moises. Ang napulo ka sugo klaro og tin-aw nga iya na sa Ginoo, ganina gibasa na. Ug nasayod ta nga kining kasuguan sa Dios, una niya gihatag kang Moises mga kaigsunan og mga kaigilaan. Gipamulong ni niya, no? Gipamulong niya dito sa bukid sa Sinai mga kaigsunan. Kung imo ning basahon ang Deuteronomio, no, kapitulo 9 ngadto sa 10. Akong basahon, no, dinhi sa pinadayag bersyon mga kaigsunan sa Biblia. Ingon dinhi sa pagtungas ko sa bukid, pagdawat sa papan nga bato, bisan sa mga papan sa tugon nga gibuhat ni Hiyuba, uban kaninyo, didto mipabilin ako sa bukid sa kapatan kaadlaw o kapatan kagabi. Ako wala mo kaon og tinapay, ni mo inom og tubig. Kinsa man ni si Moises ni mitungas siya sa bukid. Bersikulo 10. Og gihatag ni Hiyuba kanako ang duruha ka papan nga bato nga sinulatan sa tudlo sa Dios, og kanila nahisulat ingon sa tanan nga mga pulong nga gisulti ni Hiyuba kaninyo didto sa bukid gikan sa taliwala sa kalayo sa adlaw sa pagkatigom. Buot ipasabot mga kaigsunan, og unsa ang gisulti sa Dios, mao pud na ang iyang gisulat. Unsa man iyang gigamit pagsulat, ang iyang tudlo. Exodo 31 versikulo 18. Mabasa nato na mga unsa di ay gipamulong niya ni, og ang iyang gipamulong sumala pa dinhi sa Salmo 89:34, dili niya lapason, dili niya usbon. Og moingon ta mga kaigsunan nga kasugoan ni Moises, dili ni kang Moises sugo. Busa ang pangutana mga kaigsunan, usa ka dakong butang-butang sa Dios, no? No, nagbutang-butang ta sa Dios nga ang kasuguan sa Dios imong ipasangil kang Moises. Din nga si Moises wala gyud siya kalibutan, no? Kay sama ra man siya kanatog tao, og kining pag-ingon sa Ginoo sa paghatag niya sugo ngadto sa mga Israel mga kaigsunan, na mahimo ni nga gipadayag niya ang iyang panggobernuhan, no, sa langit ug sa yuta. Gani dinhi sa pinadayag, no? Atong tan-awon ang unang mensahe sa manulunda ni amang yun dinhi. 14 versikulo 7. Miingon dinhi og misinggit siya sa kusog nga tingog, kahadluki ang Dios. Natanawa. Kining pag-ingon nga kahadluki ang Dios mga kaigsunan, nagtudlo ni sa iyang kasuguan, no? Magpasakop ka sa kasuguan. Kay kung mahadlo ka sa Dios, buot ipasabot, mutuman ka sa iyang balaod. Kay kung dili ka mutuman sa iyang balaod, unsa may mahitabo mga kaigsunan? Patyon ka sa Ginoo. No, kay kining napulo kasugo mga kaigsunan, ang consequences ani o ang silot, kamatayon. Atong basahon. Tanawa ha. Exodo kapitulo 20 versikulo 1, versikulo 3. Ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Kung musimba kag laing Dios, unsay may mahitabo? Deuteronomio 13, 6 ngadto sa 9. Patyon ka sa Ginoo. No, musimba kag laing Dios. Og kini nga Dios nga kinahanglan imong simbahon, ang original nga Dios, mulaktaw ka mga kaigsunan diri sa bersikulo 8, sa badista nga Dios, nagbantay sa igpapahulay. No, nya mingon nga gisirad-an. Wala sirad
no, ang pultahan kay nganuman mingon si Kristus Mateo City versikulo City, tuktok ka aron kaablihan, no? Kining pulong karon nga nanuktok sa imong kasing-kasing higala, no? Kinahanglan imong ablihan imong kasing-kasing aron mudayon ang Espiritu Santo. Makasabot kaniini. Unya, ang ikaduha, ayaw pagbuhat og Dios-Dios, larawan og ribultos bisan unsang dagway nga tuas langit. O tanawa, ug unsa may mahitabo mga kaigsunan kung imo ning supakon, mao gihapon nga kapitulos Deuteronomio, no, patyon kag gihapon Deuteronomio 6:13-6 ngadto 9, patyon kag gihapon sa Dios. Ang ikatulo, ayaw pasipadi, unsa may mahitabo kung imong pasipad-an mga kaigsunan ang ngalan sa Dios. Levitico 24:10 ngadto sa 15, patyon gihapon. Buot ipasabot kining napulo kasugo sa Dios mga kaigsunan. Ang silot yun ani kung imo ning lapason kamatayon. Apan ang pangutana, nganong wala pa man ipamatiya sa Ginoo, no? Kining mga malinapason sa sugo, nga naguna-huna silang ang sugo wala na. Labi na kay allergic sila kaayo mga kaigsunan sa ikaupat nga mao ang Sabado. Kay dili sila gusto nga mahimong sabadista sama ni Kristo mga kaigsunan. No, atong tan-awon mga igsuon, unsay mahitabo? Nganong wala pa sila siluti sa Dios? Ang tao nganong wala pa siluti sa Dios? 8 sa Ecclesiastes versikulo 11 nagaingon, nganong sayon raman kaayo sa mga tao ang paglapas sa balaod tungod kay dili man sila silutan dayon. Mao ni mga kaigsunan ang rason ug hinungdan nganong ang tao maglapas sa balaod sa Dios. Kay nganuman dili man sila silutan dayon. Unsa man di ay ang nahitabo mga kaigsunan, gitigom-tigom pa na sa Dios. Kanus-a sila silutan? Exodo 32 versikulo 34, inig abot sa hustong panahon, silutan ko gayud sila sa ilang mga sala. Kanus aman ni mga kaigsunan, panahon ni sa ikatulong pagbalik unya sa Ginoo. Kaya ang ikaduhang pagbalik, pagkuha man na niya, no, sa mga nangamatay nga nagalagad kang Kristo ug ang mga buhi nga nangalagad sa iya, magdungan sila sa pagngadto sa langit, pagsakay sa panganod pagsugat sa makagagahong mga kaigsunan. Sumalas unang Tesalonica 4 versikulo 16 ug 17. Apan kumusta man mga kaigsunan, no, ang mga patay nga dautan nga naglapas sa sugo, gining napulo ka sugo, unsa may mahitabo? Kanus aman sila silutan? Pagkahuman sa usa ka libo ka tuig, sumalas pinadayag kapitulo 20 versikulo 5. Miingon diri wala mabanhaw ang uban nga mga patay hangtod nga miagi ang usa ka libo ka tuig. Tanawa, wala sila mabanhaw, no? Kinahanglan nga mabanhaw sila pagbalik unya sa ikatulo pagkatapos sa usa ka libo ka tuig bersikulo 7, kay ni anang panahon na buhian na si Satanas. Buot ipasabot ang nangaluwas sumalas unang Tesalonica 4:16 ug 17, makig-uban usa kang Kristo dito sa langit, no? Sumala pa dinhi sa bersikulo 6 sa pinadayag 20, bulahan kaayo ang nahiapil sa unang pagkabanhaw, walay gahom kanila ang ikaduhang kamatayon, mamahimo silang mga pari sa Dios og ni Kristo nga maghari sila uban kaniya sulod sa usa ka libo ka tuig. Tanawa mga kaigsunan, kanus apat yun ang mga linipason, pagbalik sa Ginoo sa kalibutan diha sa gitawag nga executive judgment mga kaigsunan. Sa iyang pagbalik dinhi, pagpamanhaw pa na sa mga takos malangit. Now, kinsa may takos malangit? Ang mga taong nagtuman sa napulo kasugo, nagpractice pagtuman mga kaigsunan. Makatuman ba ang tao? Yes, makatuman, kay gisulat sa Biblia, Roma 14 versikulo 4, makatuman gayud sila tungod kay mutabang man ang Dios kanila. Now, dili ta makatuman sa ato lang kaugalingon, pero tabangan ta sa Ginoo mga kaigsunan o mga kaigilaan, makatuman gayud kita. Mao nay nasulat, dili man ta pwede mo sukwahi sa nasulat mga kaigsunan. Unya, kining mga tao nga dili mutuman sugo, unsa may mahitabo mga kaigsunan? Unsa ang pagtagan sa Ginoo kanila? Roma 8 versikulo 7, giila sila nga mga kaaway sa Dios, no? Giila sila nga mga kaaway sa Dios, o kini sila mga kaigsunan giingon dinhi
no, sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18, mauni sila ang mga antikristo, mga mini nga mga magtutudlo nga nagpangwali nga wala na ang kasuguan, dili na importante ang kasuguan kun dili kay ni anata sa pagtuo og gugma. Unsaon man nimo pagkaluwas kung moingon ka lang ni atas pagtuo? Ang nagtuo kinahanglan mo tuman sa balaod, no? Kay dili mahimong buhi ang imong pagtuo kung dili ka mutuman sa balaod. Sumala Santiago mga kaigsunan, mahimong patay ang imong pagtuo, no? Ingon ana mga kaigsunan og mga kaigilan, busa gikinahanglan nato ang pagtuo og pagtuman. Kay miigi ingon Juan 14 bersikulo 15, ang nahigugma kanako kinahanglan magbantay sa akong sugo. Unsay sugo ni Kristo? Juan 13:34, ako maghahatag kaninyo bag-ong sugo. Maghinigugma ay kamo. Bag-o ba ni siya mga kaigsunan? Kay miingon man siya bag-ong sugo. Dili ni bag-o. Giotro ni pagsuwat ni Juan sa unang Juan 2 bersikulo 7 nga kining sugo as maghinigugmay diha na ni sukad pa sa sinugdan. No, diha na ni sukad pa sa sinugdan ug mao kana ang gipamahayag sa libro ni Mateo, dias Mateo 22 bersikulo 37 ngadto sa 40 mga kaigsunan, nga higugma ang Dios sa tibuok mo, kaugalingon, kasing-kasing mga kaigsuonan. Asa man na nato makita mga igsuon, no? Mabasa po na nato tuan na sa Deuteronomio 6 bersikulo 5. So dili gyud kini siya bag-o. Daan na kini kay dito na kini sa panahon sa libro ni Moises mga kaigalaan. Sa pag-ingon sa bersikulo 40 mga kaigsuonan, higugma ang imo isigkataw sama sa imong kaugalingon. Asa man ni nasulat sa daang tugon, Levitico 19:18. Mabasa siya nga higugma ang imong isigkataw ingon sa imong kaugalingon. Mauni ang giingon ni Ginoong Hesukristo nga bag-ong sugo alang ni adtong mga taong diha nakabig sa bag-ong pagtulunan nga Kristohanon, no? Ingon ana mga kaigalaan, busa kung ikaw dili ka magtutuman sa sugo mga kaigalaan, dili ka matawag nga Kristohanon. Kay nganuman, unang Juan kapitulo 2 bersikulo 4 nagaingon, sila nga kaila sa Dios apan wala magbantay sa balaod, kini sila mga bakakon o wala ang kamatuoran kanila. Karon sige kag sangpit-sangpit sa ngalan ni Ginoong Hesukristo mga kaigalaan, no? Sige kag ampo-ampo luhod-luhod pero ang imong giwali wa na ang napulo kasugo kay ni anata panahon sa pagtuo, ni anata panahon sa gugma. Unsa may labas sa imong mga kaigsunan kung Biblia atong pasultion, antikristo kandako, no? Antikristo ka og ikaw maoy nagpromote, no, sa kasuguan nga wala na. Wala, dili ingon anak mga kaigsunan, unsay mahitabo kung walay kasuguan. Roma 4 bersikulo 15, walay pag-ila sa sala. Busa, mo toy giingon ni Brother Bibil kaganina, no, wala namang kang kasuguan, pwede na di ay taron mangawat. Pwede na di ay takaron manapaw. Pwede di ay takaron magampo og mga ribolto, no? Pwede na di ay takaron magpasipala. Pwede na di ay takaron nga mulapas adlaw igpapahulay na ang uban tan-awa. Wala mo ilag na pulo kasugo. Naghimo-himog ilang adlaw igpapahulay. Unsa man na? Domingo, no? Muna ang mini nga adlaw igpapahulay mga kaigsunan, dili na iya sa Dios, no? Iya na sa tao. O kanang tradisyon kana sa tao, o kanang tradisyon sa tao nga Domingo gikaligut-gutan kanag maayo ni Ginoong Hesukristo. Sumalas Mateo kapitulo 7 Marcos kapitulo 7 ngadto sa 8 mga kaigsunan. Busa naglaom ta nga kining atong pagtuon nga mahitungod sa ang wala kuno katuman sa sugo ni Moises nga napulo mga bakakon, mura og sayop na siya mga kaigsunan. Kay ang sugo ni Moises dili among ginatuman, no? Kay ang sugo ni Moises lahi mga kaigalaan. Although dili na sugo ni Moises gidikta kana sa Dios, sumalas Deuteronomio 31:24 o 26 kutob mga kaigsunan, og kana nga balaod nga gisulat ni Moises sa linukot nga basahon, mao kana ang balaod seremonyal, no? Seremonyal paghalad-halad sumala pa sa Esdras, no, kapitulo 3 bersikulo 2. Paghalad-halad ngadto sa mga karniro mga kaigalaan ug mga igsoon, dili na napulo kasugo. Paghalad-halad na og uban ni ana ang dietary law mga kaigsuonan, diin na hilakip usab kana sa napulo kasugo og mauusab kana ang mensahe sa unang manulunda didto sa Revelation chapter 14 verse
7 mga kaigsunan sa pag-ingon, kahadlokin ninyo ang Dios ug ihatag ninyo kaniya ang himaya. Giingon ni Apostol Pablo unang Korinto 10 bersikulo 31, ang tanan nimong buhaton mukaon kag moinom, buhata ang tanan sa himaya sa Dios. Apil lagi gyud di ay ang health law diha sa mensahes unang manulunda mga kaigsunan. Ingon man didtos na pulo ka sugo, sumalas kasuguan ayaw pagpatay. Busa kining atong mga higala, no? Nga nagpasangil nga ang napulo ka sugo kasuguan ni Moises, wala ni magtuon sa balaang kasulatan, no? Nagtuon ni sila apan ilang gipugos pagpiyong ang ilang kaugalingon mga kaigsunan, og ilang gihuna-huna nga ang kasuguan sa Dios, kasuguan ni Moises, og kay ang mutuman kuno baka kon wala kay mabasa ni anak, no? Wala mi magtuman sa kasuguan ni Moises. Kung doon na may kasuguan si Moises, wala na kana naga-exist, expired na kana. Kay dinhi na si Kristo nagpakamatay, diin siya maoy rason ni anak nga kasuguan. Sumalas Colosas 2 bersikulo 14, gilansang na kana nga mga tulumanon nga diin gipamahayag dito Salmo 40 bersikulo 7. Nasulat kana sa linukot nga basahon higala og igsoon. Busa ibalik ta mo kang Brother Bibil. Okay, atong pasalamatan atong mga viewers. So, si Tio Minggoy, retanang diha sa iglesia sa Laban. Kanya si Cecil Pun, unya Sir Herman Donato. Unya si Ma'am Belia Bacalando. Okay, salamat kayo sa inyong pag-view. Mga ako ang number igsoon, kung doon na mo reaction ang contribution sa to ang mga listener karon 0926-125-4656 mga kaigsuonan. I-type lang ninyo ang William Masibag ang atong FB igsoon. Okay. Atong basahon ang Hebrehanon 4 bersikulo 12 ingon siya. Kay ang pulong sa Dios buhi nga nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab igsoon. Kung inyo mabantayan mga kaigsuonan ang Biblia, hait kay siya manulti, prangka siya manulti. Ayaw ninyo gunahunaa nga ang among gisulta diri igsoon sakit tungod kay kini siya gikutlo ni siya sa Biblia igsoon. Kung doon na may nabati ninyo nga medyo sakit kana siya ang Biblia ang nag-istorya kung dili kami mga igsoon na Biblia nag-istorya dili kami. Ingon siya dire, hait pas doy sulab. Modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag-og espiritu sa mga lutahan o mga kauyukan o motugkad sa mga nahuna sa katuyuan sa kasing-kasing mga kaigsuonan. Ang pangutana igsuon niya, kini bang mga tao igsuon nga walay pagtamod sa balaod, asa man kini siya dapig? Dapig ba kini siya sa daotan o dapig sa maayo? Proverbio 28 bersikulo 4 ngadto 5 moingon siya, kung wala kay pagtamod sa balaod, dapig ka sa daotan. Kinsa man ang daotan? Ang yawa igsuon 8:44 sa 8:44 mga igsuon sa Juan. Diin siya maoy amahan sa tanan nga baka kon mao kini siya kapintok igsuon ang pag-istorya sa Biblia. Mao kini siya kapintok ang pag-istorya sa Biblia. Prangka mga kaigsuonan. So dinhi gi pasabot sa matag usa ka nato 100% ang mga tao igsuon nga mga daotan nga wala magtuman sa balaod dili maluwas. So malapas Salmo 119 bersikulo 155 igsuon. Salmo 119 bersikulo 155, dili maluwas ang mga daotan kay wala man sila magtuman sa imong balaod mga kaigsuonan. Karon, ang ikaduhang pangutana mga kaigsuonan, gipalutaw nga walay nakatuman sa napulo ka sugo mga kaigsuonan. Unsaon na lang man na ang bag-ong Jerusalem? Unsaon na lang man na ang langit nga gitagana kay wala may wapoy maluwas igsuon, di ba? Ang Salmo 95 bersikulo 7 ngadto 11 gikutlo sa usa nato kaigsuon sa to ang tikser. Akong balikon lang yang text tong basahon. Kining ikaupat nga sugo, bisan ang grade 4 makasabot nga wala gayud makatuman kay gisira na ang pultahan. Naghisgot ba ni siya og pagsira sa pultahan? Kining gihisgotan dinhi mga kaigsuonan kining Salmo 95:7 ngadto sa 11 igsuon. Bisan og gamay wa ni siya maghisgot igsuon niya.
tagsa-tagsaon na to og basa og tagsa-tagsaon na to og discuss kung unsa nga adlaw nga ipapahulay ang buot ipasabot dinhi kining Salmo 95 city ngadto sa 11 og Hebreohanon 3 city ngadto sa 19 kining gisirhan na og wa poy nakatuman ani nga sugo mga kaigsuonan bisan ang grade 4 makasabot mga kaigsuonan buot ipasabot kay ang atong edukasyon lapas naman sa grade 4 abot ipasabot mahibalo na gud ta mga kaigsuonan apan kung wala ta mahibalo wala ta makasabot buot ipasabot ang atong edukasyon wa pa ta maka grade 4 ato sa basahon na ingon siya dali ka mo mangyukbo kita o musimba kaniya mangluhod kita atong atrasan sa bersikulo 6 Salmo 95 nga atong mangbubuhat ingon siya dire bersikulo 7 siya ang atong Dios kita ang katawhan niya nga iyahang giatiman ang panon sa iyahang nga giamuma sunod ingon siya pamati karon sa iyahang gisulti pamati pamati karon ang iyahang isulti ayaw pagpagahia ang inyong ulo kini nga stroke nga pagkaistorya igsuon buot as pasabot kini mga katawhan gahi ang iyahang ulo kay kung humok pa dili unta moingon nga ayaw pagpagahia ang iyahang ulo timan nga ang pag-interpret nato sa Biblia ang Biblia mo atong tugutan nga mo interpret sa iyang kaugalingong inistoryahan mga kaigsuonan mayong balita Biblia ni siya akong gibasa sunod ingon siya ayaw pagpagahia ang inyong ulo sama sa inyong katagalangan dito sa Meriba ingon man dito sa kamingawan sa masa bantay naghisgot siya og kamingawan mga kaigsuonan tungod kay ang istorya dinhi pagbiyahe kini o kung pagbaktas sa mga Israelhanon gikan sa kamingawan ngadto sa yuta sa saad ingon sa bersikulo 9 dito gisulayan nila ako bisag nakita nila ang akong gibuhat alang kanila sulod sa 40 ka tuig wala ako malipay nadto mga tawhana maingon ako pagka makasupilon nila nganong wala malipay tungod kay sila masupilon og nagdumili sila sa pagtuman sa ako ang sugo kaigsuonan mo kini siya ang giistorya dinhi mga kaigsuonan ug wa siya dinhi magpasabot nga gipahunong na ang adlaw nga igpapahulay okay bersikulo 11 nasuko ako og nanumpa dili gayud kamo makasulod sa yuta nga akong papahulayan kaninyo akong balikon bersikulo 11 nasuko ako og nanumpa dili gayud kamo makasulod sa yuta nga akong papahulayan kaninyo naghisgot siya og yuta og wa siya maghisgot og 7 ka adlaw sa cycle sa usa ka semana nga mao ang Sabado mga kaigsuonan tungod kay kini sila dunay kinaiya sa pagkabagot-butan mao nga miingon ang bersikulo 10 nga diin nagadumili sila sa tuman sa ako ang sugo mga kaigsuonan ang ikaduha nga teksto Hebreohanon 3:7 ngadto sa 19 mga kaigsuonan dinhi nagud gitinaw og ingon siya bersikulo 8 sa samang nga pagkaistorya ayaw ninyo pagpagahia ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios sa pagsulay dito sa kamingawan mga kaigsuonan bersikulo 7 dito gitintal o gisulayan nila ako bisan kun nakita nila ang akong gibuhat kanila sulod sa 40 ka tuig busa ako nasuko ako niadtong mga tawhana og miingon kanunay silang tanan nga nagadumili sila ug wala gayud sila makakaton sa ako nga mga paagi mga kaigsuonan mo ni siya ang istorya dinhi nga kini sila kini sila pagkasinupakon sa kabubuton sa Dios muna sa pagka-bersikulo 11 napangut ako og natumpa dili gayud sila makasulod sa diin ihatag ko unta kanila ang kapahulayan nakuha nato ang punto sa maong istorya mga kaigsuonan wa kini siya maghisgot akong balikon ang adlaw nga igpapahulay nga na-record sumala pa sa Exodo 28 o Hebreohanon 4 bersikulo 4 kining adlaw nga ikapito nga diin gipahulayan sa Dios mga kaigsuonan kining gihisgutan ninhi nga kapahulayan mahitungod kini siya sa yuta sa saad nga diin nangamatay sila dito mga kaigsuonan tungod sa ilaha nga pagkabagot-butan mga kaigsuonan 17 atong lagtaon ingon siya dire kinsa may
Gipanghimungtan sa Dios sulod sa 40 ka tuig. Ang nakasala nangamatay sila dito sa dapit nga waaw. Namatay sila ha sa dapit nga waaw. Sunod, sa pagpanumpa sa Dios nga dili gayud sila makasulod sa yuta. Yuta ang gisgutan. Diin ihatag unta niya kanila ang kapahulayan kinsa may iyang gipasabot ang misukol kaniya mga kaigsuonan. Ikaduhang punto mga kaigsuonan niya. Ang unang punto atong ipasabot nga kini siya naghisgot sa yuta nga kapahulayan nga mao ang yuta sa saad atong prediksyon 19. Busa nakita nato nga wala sila makasulod kay wala man sila mituo igsuon. Unang punto mga kaigsuonan, kini nga kapahulayan akong balikon naghisgot kinig yuta nga kapahulayan mga kaigsuonan o dili kini siya adlaw nga dili na ipatuman sa Dios o kung gisirhan na wa siya maghisgot mga kaigsuon nga gisirhan or dili na ipatuman kay kung ang sugo sa adlaw nga ipapahulay sa ikapat nga sugo kung gisirad-an pa sa Dios o kung dili pa ito man ngano man ang Dios o kung si Ginoong Hesus nagsulti pa man siya sa Mateo 5 versikulo 17, ayaw ka mo pagunahuna nga miani ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta kundi miani ako sa pagtuman niini. Dapat unta mingon si Ginoong Hesus miani ako aron sa dili pagtuman ini apan gisuportaran ni Ginoong Hesus nga minganhi siya dili sa pagbungkag kundi dili sa pagtuman niini. So muna siya ambot ipasabot mga kaigsuonan. Pangutana, ang adlaw nga ipapahulay nagapadayon adlaw ipahulayan sa Dios tubag nagpadayon pa sumala sa bersikulo 4 ingon siya kay diha sa kasulatan gisgutan ang ikapitong adlaw tan-awa ha ang ikapitong adlaw mipahulay ang Dios gikan sa tanan niya nga mga buhat sa ikapito ka adlaw mga kaigsuonan. Mao kini siya ang supporting text sa pag-ingon ni Ginoong Hesus, ayaw ka mo pag-unahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan kundili sa pagtuman niini mga kaigsuonan. Karon gipalutaw din ni mga kaigsuonan nga walay nakatuman sa sugo mga kaigsuonan. Ang pangutana, tinuod ba kini siya nga kining walay nakatuman sa sugo mga kaigsuonan? Ang Biblia nagtudlo nga ang nagtuman sa sugo dili lamang usa duha kundi dunay linibo ka mga tawo nga nagtuman sa sugo igsoon. Basahan ninyo Exodo 20 versikulo 6 mga kaigsuonan, maingon siya, og nagapakita ako sa mahigugmaong kalulot sa linibo alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako og nagabantay sa akong sugo. O kita naman lagi nakatuman sa sugo. So naay nakatuman sa sugo mga kaigsuonan. So ang text diri wala goy nakatuman sa sugo. Bisan pagani kuno ang grade 4 kuno ni ani makasabot o wala gyud nakatuman sa sugo. So ang gisgutan dinhi mga kaigsuonan ang pangutana, bakak ba ni siyang giistorya sa Dios dinhi nga dunay linibo ka nakatuman sa sugo mga kaigsuonan? Mao kini siya kabug-at mga kaigsuonan. Ang sugo sa Dios mahitungod sa pagbantay sa sugo mga kaigsuonan o dili lamang linibo mga kaigsuonan ang nakabantay sa kasuguan kundi daghan pagyud mga kaigsuonan ang nakabantay duna kini siya'y 1,000 ka kaliwatan. O kita daghan kay tanan ingon siya dre. Sumala pa sa Deuteronomy 7 versikulo 9, busa hibaloi nga si Jehova nga imong Dios siya mao ang Dios nga matinumanon nga nagabantay sa tugon og sa mahigugmaong kalulot alang niadtong nahigugma kaniya. Alang niadtong higugma kaniya kinsa man ni mga tao og nagabantay sa iyahang mga sugo letra por letra igsuon ang mga tao nga nahigugma ngadto sa Dios nagabantay sa iyang sugo ngadto sa 1,000 ka kaliwatan. Basahan ninyo sa Deuteronomy 7 letra por letra doon na siya 1,000 ka kaliwatan nga nagtuman sa 10 kasugo kon kasugoan sa Dios mga kaigsuonan. Kay ang barometro sa kaluwasan sa kamakadaghan higayon nga ato ni siyang gidiscuss nganhi mao ang pagtuman sa kasugoan tungod kay ang Salmo 119 versikulo 155 igsuon
gitimbrihan sa Dios ang mga tawo nga masinupakon sa sugo dili og dili gayud maluwas igsuon. Hatag ko kamo kang Brother Winnie. Okay, salamat kayo, Brother Bibil. Okay, padayon na to mga kaigsunan, no? Kung moingon tag walay nakatuman sa sugo mga kaigsunan, murata og nag-promote ana sa kinaiya ni Satanas. Kay nga naman, tungod kay ang Biblia mga kaigalaan ug mga igsuon, gikan pa sa record sa panahon ni Abraham nga nasulat sa Genesis 26 versikulo 5, si Abraham nakatuman sa sugo sa Dios. Sumala pa sa Genesis 26 versikulo 5, gani kini si Abraham mga kaigalaan dili o kalinya sa mga Israel, kundili usa kini siya kapagano or hintil mga kaigsunan. Mabasa na nato sa Josue kapitulo 24 versikulo 2. Apan nganong nagmatinumanon siya? Tungod kay nakaila siya sa Dios mga kaigsunan. Sinuwi mga kaigalaan, no? Ang karakter sa panahon sa luno. Genesis chapter 6 verse 9. Nakatuman gihapon sa sugo mga kaigalaan, naglakaw siya uban sa Dios, no? Unya may tag walay makatuman sa sugo mga igsoon. Kung walay makatuman sa sugo mga kaigsunan, kitang tanan karon gubot, no? Kay nga naman pwede naman ta mangawat kay wala man kay nakatuman sa sugo. Pwede na ta mupatay, nganong dili man ka mupatay kung wala man kay sugo na, no? Nganong dili man ka manapaw. Ang nahitabo din mga kaigsunan, no? Ang nahitabo din mga igsuon og mga higala, nganong gusto ni ining mga tawhana nga i-promote nga walay nakatuman sa sugo? Tungod sila mahimong kauban sa Dios. Nganong mahadlok man tungod ni ining sugo sa Sabado, no? Mao kini gipaningkamutan sa pagbungkag sa mga alyados ni Satanas mga kaigsunan nga nagtakuban diha sa pagkamagtutudlo sa pagkamatarong. Munay giingon diha sa ikaduhang Korinto 11 bersikulo 15 mga kaigsunan nga kining mga tawo nga nagpaka magtutudlo sa pagkamatarong duna ni dakong koneksyon ngadto sa kang Satanas mga kaigalaan, no? Sumala pa dinhi sa atong mabasa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 15 mga kaigalaan ug mga igsoon. Busa kining sugo mga kaigsuonan importante kaayo ni, no? Kaysa ako nang ginaingon sumalas atong gibasa kaganina Roma 4 bersikulo 15, kung walay balaod, walay sala. Now, gani din mga kaigsunan, gipasantop ni Ginoong Hesus sa Mateo kapitulo 5, bersikulo 27 ngadto sa 30, mahitungod ni ining thou shall not commit adultery. No. Gipasantop din mga kaigsunan ni Hesus ang ikapito o ang ikanapulo nga mga sugo nga ang pagpanapaw o pagkaibog. Mao ni nahitabo mga kaigsunan. Og dinhi sa balaang kasulatan mga kaigsunan, gipasantop gihapon sa Mateo 15:1 ngadto sa 20, mahitungod kini sa gipangutana sa tradisyon sa mga katigulangan sa balaod ni Moises mahitungod sa sugo nga honor your father and mother dito sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 12 mga kaigsunan, no? Busa makita nato nga kining balaod sa Dios mga kaigsunan nagahatag kini kanato diha sa dalan padulong sa kaluwasan. Nganong moingon man tag dalan padulong sa kaluwasan? Kay si Ginoong Hesukristo raman ang dalan unta nganong naapil maning sugo, no? Tingalig maglibog mo mga igsuon. Ang pag-ingon ni Ginoong Hesukristo nga siya mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi sumala sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6. Pag-ingon nga siya ang kamatuoran, ang Biblia nagsulti pod nga ang kasuguan mao ang kamatuoran. Mabasa sa 119:142 sa Salmo. O kini mga kaigsunan nagpamatuod
nga ang kasuguan nga mao ang kamatuoran maghatod pod ngadto sa kinabuhi. Mabasa sa Juan 12 versikulo 50. Karon sugo mga igsoon, no? Mamahimo nga bakakon ka. Hingtuo ka lang kang Kristo. Unya wala ka magbantay sa sugo, nahimo kang bakakon mga kaigsuonan. Gani ang balaang kasulatan mga kaigsuonan ug ang uban nga magsusulat sa Biblia mga igsuon, no, kini si kuan niya sa kinibang mga scholar si Dr. Albert Bernays, no? Sumala sa iyang comment mga kaigsuonan, maingon siya nga kining balaod wala kini katapusan mga kaigsuonan, no? Miingon siya dinhi, the moral law are such as grow out of the nature of all things which we cannot therefore be changed. Dili gyud ni siya bayluan mga kaigsuonan sa pagsumpay sa pag-ingon niya such as the duty of loving God and His Creator. No, sa ato pa ang atong katungdanan sa paghigugma ngadto sa Dios, ingon nga kita maoy mga linalang niya. Unya miingon pas padayon din si Dr. Albert kining Doctor of Theology unya usa ka scholar mga kaigsunan sa Bible. Miingon pa siya, this cannot be abolished as it can never be made right to hate God. No, dili gyud mahimo nga samtang tuman ka niining balaod matud pa niya, dili gyud pwede nga masuko ka sa Dios or masuko ka ngadto sa imong isig katawo. Mingon siya, or to hate our fellow men. So, buot ba ipasabot gusto ka nga wad-on nimong kasuguan higala kay wala ta masayod tingalig na suko do na kay kasuko sa Dios, no? Kaya ang mga tawo nga gustong wala na isugo mga kaigsunan, unsa may nahitabo karon sa kalibutan, no? Mao man ning pinakadelikado karon nga virus kining sala mga kaigsunan. Delikado pa ni anang COVID nga nagkatap na karon, no? O kining sala mao ni siya mga kaigsunan, midugang pa siya sa pag-ingon nga kining balaod mga kaigsunan was not abolished, wala kini i-abolish sa atong Savior mga kaigsunan, kundi iya kining ginatuman. So ni pagani laing libro mga kaigsunan ni C.H. Spurgeon page 47, no? Makita nimo dinhi mga kaigsunan ang title nining maong libro, The Perpetuity of the Law of God. Miingon siya, Jesus did not come to change the law. So tuani na igo sa Mateo 5 versikulo 17 mga kaigsunan, wala siya monganhi aron usbo niya ang balaod, aron tangtango niya ang Sabado unya pulihan niya anang Domingo. Wala gyud siya mo nganhi anang mga butanga mga igsoon. But he came to explain it, and the very fact show that it remains, for there is no need to explain that which is abrogated. So, wala gyud usba mga kaigsunan, walay explanation sa balaang kasulatan from Genesis to Revelation nga makita nimo nga ang napulo kasugo giusab. Ingon ana ang nahitabo mga kaigsunan gi-abrogate. Kinsa ra may nag-abrogate ani mga kaigsunan? Walay lain mga igsoon. Kanang simbahan nga Roman Catholic Church mga kaigsunan, giusab ang sugo niya mo ni inyong gisunod. Kay nga naman wala na may sugo sa Sabado diha. No, makapatuyang naman mo bisag unsay buhaton. Unya nagaingon din mga kaigsunan sa pagpadayon siyang libro, by thus is explaining the law, he confirmed it. He could not have meant to abolish it, or he would not have needed to expound it. That the master did not come to alter the law is clear. So minganhi ang master nga si Ginoong Hesukristo, wala gyud dinhi siya muanhi aron sa pag-usab sa balaod, tin-aw kini nga gisulti sa Biblia mga kaigsunan. Sa pagpadayon miingon, because embodied in it in his life, he willingly gave himself up to bear its penalty, though he had never broken it. Mga kaigsunan, usa sa hinungdan, no, nga gituohan sa uban mga kaigsunan nga minganhi si Kristo pag-abolish, no, pagguba sa balaod mga kaigsunan. Pero unsay nahitabo mga igsoon, nahimo siyang nagmadaugon. Di apag sulat mga kaigsuonan ni John Wesley, usa gihapon siya ka scholar mga kaigsunan, no, sa iyang libro nga nagauluhan og Sermon volume 1 page
page 221 mga kaigsunan, nagaingon siya, the moral law contained in the commandments. Tanawa, ang moral nga balaod o kining maayong pamatasan taliwala sa Dios ug sa tao naga contain kini diha sa napulo ka sugo and enforced by the prophets. So gipugos gyud kini pagpatuman sa ato. He did not take away. It was not the design of his coming to revoke any part of this. So wala gyud ni idisenyo nga panganhi usbon ang balao dito sa kamatayon niya sa cross. Unsa may giusab dito sa kamatayon sa cross mga igsoon? Klaro nga mabasa ang mga kusuguan nga naglangkob sa mga tulumanon. Mo nay giingon dinhi sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 14 mga kaigsuonan. Ug unsa man ni nga mga balaod nga naglangkob sa mga tulumanon mga kaigalaan, atong tan-awon Hebrehanon 10 kapitulo 1 ug 2. Mao ni siya ang gisulti dinhi mga kaigsuonan sa Biblia. Ang balaod ni sa mga Hudyo, tanawa, dili hingpit og dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Anino lamang kini sa maayong mga butang nga umalabot. Ang samang mga halad, tanawa, ang halad gihalad kanunay sa matag usa. Busa unsaon man sa balaod paghingpit sa tao nga moduol sa Dios, pinaagi ni ining mga halada. Bot ipasabot ang gipamahayag dinhi balaod nga nagtumo ngadto sa mga halad-halad mga kaigsunan nga dili makahingpit sa tao nga kung imo ning tumanon sumala pa diha sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 4 maputol ka didto kang Kristo. No, mo man giyunawali kanunay sa mga CFD mga kaigalaan nga ang mga Sabadista kuno naputol kang Kristo tungod kay pulo ka sugo. Asa mo ka ba sa ana nga ang giingon dinhing makapaputol ngadto kang Kristo sa imong relasyon kang Kristo ang imo mang pagtuman sa ceremonial nga bahin sa balaod. Dili man sa napulo ka sugo kay mga halad man ang gihisgutan dinhi. No? Kinahanglan po study og hermeneutics mga kaigsunan, no? Kay makita nato dinhi mga kaigsunan nga bisan pa ang mga eskolar sa balaang kasulatan dili ni mga Adventista, no? Dili ni kauban namo kun dili na ani sa uban nga mga relihiyon sila John Wesley, sila Spurgeon, dili mga kaigsunan kun dili mga magsusulat ni sa ilang mga libro diin nagadtuon og lalom sa kasulatan mga igsuon, no? Nagpamahayag nga ang balaod sa atong Dios nagapadayon kini hangtod sa walay katapusan. Mao na siya mga kaigsunan. Unya unsa pa man ang iyang giingon dinhi mga kaigsunan sa pagpadayon. Sa sulat ni John Wesley siyang volume 1, no? Kining giuluhan og sermon. Nagaingon siya dinhi, every part of this law must be remain in force upon all mankind and in all ages. So ang tanan nga naa sa napulo ka sugo gi-enforce gyud kini sa matag usa sa tanang mga tao. Tanang mga tao, buot ipasabot, gi-address kini sa tibuok kalibutan. Sakto ang giingon sa unang hari, kapitulo 8, versikulo 60-61, nga ang balaod alang kini sa tanang katawhan, tibuok nga kalibutan, all mankind in all ages, sa tanan nga henerasyon, as not depending either on time or place mga kaigsunan. Wala kini magadepende og panahon, wala kini magadepende og dapit. Kinahanglan mutuman kagayon niini. Mao ni mando sa Dios mga kaigsunan. Mao ni mando sa Ginoo. Unya nanatay gamay nga oras ato ning padayon pagbasa sa nagingon or any other circumstances liable to change. Doon na mga circumstansya kung imo ning usbon unsa man kamong nag-usab sa napulo ka sugo, bantay-bantay mo. May mga circumstances di ay ni mga kaigsunan. May mga consequences ni inyong gibuhat. Busa, no? Mintras abli pang kalungasan, usban na ninyo inyong sugo. No? Unya, tuman mo sa napulo ka sugo nga naa sa Exodo 20 mga igsoon. Kay mo na original. Busa mga kaigsunan, wala naman tay panahon gyud. Unya, niya pa man unta tay daghang tunan. Uban ni ninyo sa among hamubo nga pagampo. Dalaygon og balaan na mga Dios nga nakaskaytan sa mga langit. Nagpasalamat kami dako sa imong pagkamaa o nga sa gihapon. Ang mga balaang pulong labi na gyud sa imong kabalauran among napadayag sa mga tawo nga wala gyud kini nimo usba o kinahanglan amo ning tumanon
alang sa among kaayuhan diha unya sa eternidad. Daghang salamat sa imong pagkamayo. Panalangini kining maong istasyon, aplamboa pa kini nga magamit kini sa mayong balita sa kaluwasan o Dios nining katapusang mga adlaw. Panalangini usab ang tag-iya niini ingon man ang mga nagtrabaho dinhi o Dios. Tagi sila kanunay ilang mga mayang panglawas ingon man magasalig magatuo kanimo sa tanang adlaw silang pagkinabuhi. Proteksyon ni kami o Dios sa dili maayong kahimtang nini kalibutan karon. Among ni Ginoong Hesukristo imo anak ug among manluwas. Amen. Daghan ang nagkalain-laing pundok sa reliyon sa tibuok kalibutan